Okay guys, may muntag. Mauni tagakaroon na atong service Mitsubishi Estrada. Kay natay rescuehon muadto taron sa hasaan sa Natubo, Kabulig, Misor manguro na. So natay pag-rescue nito sa Bakho Hitachi excavator, low power daw. So ato sang i-on ang yabe, i-start, i-neutral kay basig mudagan nagkalit. I-on din atong aircon kay igang kayo. Number 2 lang kay tugnaw pod. Sulod din natong permira, so okay na. Karon niabot ta diri sa Claveria. Usa ka manindot og mabugnaw nga lugar nga tsada jud kayo siya nga pagkadapit. So dinhi na ang iyahang sentro. Diin diri katapok ang mga tindahan. Sigbin 11 o ubay-ubay po ang mga tindahan diri. Agi mi diri nalo sa sentro. So dinhi ta guys dapit sa Gumaod. Nakakita ta diri pinyahan. Kung gusto mo manguha og pinya, panguha lang mo diha. So niabot ta diri sa site. Diri nakita na mo ang mga bakho sa lain na kumpanya. Apan ang amo ato dito sulod. Akong kauban di karon ako magulang si friend na ngawat pa og kapayas. Itumbal na niya kay luoy man kayo ang kapayas kay wala manguha sa bulak na lami man kayo tanon. Kung makatilaw mo og bulak sa kapayas, lami gyud kay na siya guys. Kung kabalo lang mo luto ana. Pag abot na mo sa Pikas, doon na po punuan sa kapayas, birahan na po. O dito sa Pilipinas, wala gyud makaila og kuan ni baon saon ni sa pagluto. Pait di siya guys pero lami gyapon ni. So dire ni abot ta dire sa site guys. Dire ang site nga bag-o dire sa kuan bago project. O mao ni ang among kuan, among gianhi dire. So vlogger man ni guys, vlogger min duha. Nga vlogger taron kay magpolahin ba tanan vlog nga vlogger kita daan. So mao ni nga bakho guys, excavator Success 200. Low power na siya. As you can see guys, di siya mandar, so tanawan ang dagway na guys, inita kayo, perte naging inita. Samot kaguba. Ang sa man nga na-plaster biganing init kay gyud. O wala na gyud na para plan kay di naman mandar. Nigwandar pod, wa pay kusog. So ang gitarget ako nga problema guys naa diri sa throttle. Kana siya kana nga sensor. Mo na siya nga sensor ang grabe ka sensitibo ka ug di mo na siya maigo sa timing. Magkabuang na siya sa limuang di niya pandaron. Ug mandar man gani di po siya mo accelerate. So bisag tuyokon nimo tong throttle kuan sensor di gid siya mandar. Oh tanawa. Wala man na siya na setting good. So ako nang dalon dito sa motor pole, mangulit na meron human ani. Okay guys, may hapon. O balik ko rin sa bakho ani X200 dili mo accelerator. So, ang na problema di bisik ra day kayo. Di siya mag-accelerate kay kani ngalin niya kani siya mo ni sa throttle angle sensor. So kung naka-angle ni siya og accelerate, dili siya mo kuan, di siya mo accelerate, dili ni mo function, dili mo lihok. O yung cable o dili niya birahon. O po ni mo patay makina. O niya ang problema ni gihiktan na nagpisi diri ang cable para mo accelerate siya. So atong sulayan. Sulay na boss, andar boss, ay on sa on. Op. On. Okay, start. Sorry guys, makita ng mga nasubraan sa minor. Guys, accelerate pa siya. Dulay daw, dulay. So inani na siya ang accelerator niyo. Ano yung automatic siya. Gani gahapon imo ni anaon tuyo ko nimo di nimo andar di mo siya agit pero karon trawa. Utong na siya. Pero automatic na siya. Ginig release niya mo sa lock.
Mo accelerate ni siya. Ay kalsahon mo. Ini kuwi ni mo minor pa siya neutral. Okay.